lakas ng tanan, pinagi sa kamatayon sa Panginoong Kristo, nga naman nga mag sangyaw pa man ang mga apostoles, nga naman nga bunyagan pa man ang katawan, nga naluwas naman kita sa kamatayon sa Panginoong Kristo. Mao nga, dili tinuod nga man sa kamatayon sa itong Ginoong Kristo, giluwas man kita sa itong Ginoong Kristo, nagpasabot nga luwas sa ta, di? Domingo sa Pasyon o Semana sa Pasyon, Huwebes, Marso 22, 2018. Ang Santos ng Ebanghelyo alang sa Huwebes sa Semana sa Pasyon gikutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 7 versikulo 36 ngadto sa 50. Kini nga Santos ng Ebanghelyo manindot gayud kini tungod kay adunay usah ka makasasala, usah ka babae nga makasasala, ang ni limpyo sa tiil sa atong Ginoong Hesukristo. Iya kining gidihugan og lana og pinaagi sa iyang mga luha, iyang gihugasan ang tiil sa atong Ginoong Hesukristo. Og pinaagi sa iyang mga buhok, iyang gipunasan og gipauga ang basa nga tiil sa atong Ginoong Hesukristo. Og dinhi ang atong Ginoong Hesukristo giingnan niya ang babae nga makasasala, "Thy sins are forgiven." Ang imong mga sala gipasaylo. Og labot pa gidugangan sa atong Ginoong Hesukristo sa pag-ingon, "Ang imong pagtuo mo'y nakaluwas ganimo, lakaw diha sa kalinaw." Ang atong Ginoong Hesukristo, gipakita niya sa mga Hudiyo ang iyang pagka-Diyos. Nga naman, ang Diyos lamang ang adunay katungod nga mupasaylo sa mga sala. Tungod kay atong Ginoong Hesukristo, Diyos man, mao nga iyang gipasaylo ang babae nga makasasala. "Thy sins are forgiven." Og labot pa ang atong Ginoong Hesukristo, ni sulti kaniya nga ang imong pagtuo mo'y nakaluwas. Og mga ang problema karon sa mga Protestante, sa mga herehes, matod pa nila, why relihiyon nga makaluwas? Ang imong pagtuo sa Dios mo'y makaluwas. Matod pa, kaila kining gikutlo kining pung sa atong Ginoong Hesukristo nga ito sa usa ka makasasala nga babae nga nagingon, "Thy faith has saved thee." Ang imong pagtuo mo'y nakaluwas. Tinuod nga ang pagtuo na ining babae nga makasasala mao'y nakaluwas kaniya. Apanun sa iyang gibuhat? Nagbasol sa iyang mga sala. Tungod kinagatuo man siya sa itong Ginoong Hesukristo, dili lamang kay pagtuo lamang mo'y imong makaluwas. Kaya nga naman, ang pagtuo, inubanan sa buhat, mao'y makaluwas. Mao'y unsa iyang gibuhat? Sa iyang pagtuo sa itong Ginoong Hesukristo, tungod sa hugot nga pagtuo, iyang ipakita ang iyang pagtuo nga sa itong Ginoong Hesukristo, pinagi sa pagbasol sa iyang mga sala. Nihilak siya, niluhod siya, gihagkan niyang tiil sa itong Ginoong Hesukristo, gibubuan og lana, gihilakan niya, gibasa, gilimpiyohan ang tiil sa itong Ginoong Hesukristo, pinagi sa iyang mga luha, o gipunasan, pinagi sa iyang mga buhok. Kana pagpakita og buhat, pagtuo, ino ba nagbuhat? Mga Protestante, sayop gayod sa ilang pagkutlong nining Santos Gebanghelyo nga, "Thy faith has saved thee." Kaya naman, naluwas ang babae, pinagi sa pagtuo, kay giubanan niya buhat, pakita niya ang pagtuo, pinagi sa pagbasol sa mga sala. Dili pwede nga magpakasala ka, pakasala ka, pakasala ka, pakasala ka.
Kaya nagtuo ka sa atong Ginoong Hesus Kristo, maluwas ka dili. Ang buot pa sa buot nga, adunay ka pagtuo sa atong Ginoong Hesus Kristo, o ipakita ang iyong pagtuo pinagi sa pagbasol sa iyong mga sala, paglikay sa pagpakasala, o pagbuhat og mga maayong buhat. Mao nga nga itong Ginoong Hesus Kristo, nang ingon, thy sins are forgiven, thy faith has saved thee, tungod sa gipakita ni ining babae nga makasasala. Mao nga, matod pa ni Santiago Apostol nga ang pagtuo nga dili o banan og buhat patay. Why hinungdan, why bili? Kinahanglan maguban pagtuo og buhat. Unsa nga pagtuo? Pagtuo nga sakto. Daghamang tinuuhan, daghan man ang kalanglaing pagtuo. Unsa mga pagtuo? Pagtuong Islam, pagtuong Hinduismo, pagtuong Budismo, pagtuong Confucianismo, unsa pang mga nismo diha? Daghan mang pagtuo, unsa man ang pagtuo? Ang pagtuo nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo. Dili pasabot ka namatay ang atong Ginoong Hesukristo, kansang kamatayon atong handumo ni ining Semana Santa, atong balik-balikon kada tuig ang paghandom sa iyong kamatayon, aron dili nato makalimtan niya kita, giluwas sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan tuod nga nagpakamatay ang atong Ginoong Hesukristo, alang sa kaluwasan sa tanan, bisan og giluwas kitang tanan sa atong Ginoong Hesukristo, wa na magpasabot nga kitang tanan, luwas na. Giluwas kita sa atong Ginoong Hesukristo, pero kinahanglan nga mo cooperate kita. Mo sunod kita sa iyang mga requirements aron maangko nato ang kaluwasan. Mao nga ang atong Ginoong Hesukristo, giingnan niya mga apostoles, panglakaw kamo o gisangyaw ang tanan nga akong itudlo kaninyo, bunyagi ang tanan o ang dili mo to dili maluwas. Ang atong Ginoong Hesukristo nagsulti din nga, thy faith has saved thee. Wa magpasabot nga og nituo ka maluwas na ka dili. Kaya naman, adunay pagbasol, adunay pagbag-o sa kinabuhi. O, matod pa nining mga erehes nga namang mapublima mapaman kita. Matod pa sa mga protestante, once saved is always saved. Kung giluwas ka na sa tungin ng Kristo, luwas ka na. Di ka na mapublima. Ang tanang tao maluwas. Kaya giluwas kita sa kamatayon sa tungin ng Kristo sa cross. Apan di ka na tinood, kaya tinood pa na, nga naman, suguon pa man sa itong Ginoong Hesukristo, mga apostoles nga manglakat nga ito sa tibok, lugar sa kalibutan, o gisang niyo ang mayang balita. Kung maluwas ng tanan, kung luwas ng tanan, pinagi sa kamatayon sa itong Ginoong Hesukristo, nga naman nga magsangyo pa man ang mga apostoles. Nga naman nga, bunyagan pa man ang katawan, nga naluwas naman kita sa kamatayon sa itong Ginoong Hesukristo. Mao nga, dili tinuod nga, naman sa kamatayon sa itong Ginoong Hesukristo, giluwas man kita sa itong Ginoong Hesukristo, nagpasabot nga luwas sa ta. Di, nga naman, kinahanglan nga musunod ta. Ado na kita requirements nga sundon. Ano saman, paglikay sa pagpakasala. Mutuo ka, apan maglikay ka sa pagpakasala. Musunod sa tradisyon na gibilin sa itong Ginoong Hesukristo. O, magpabunyag. Matubas sa itong Ginoong Hesukristo, hindi mabunyag, hindi maluwas. Mga nga atong bunyagan ng bata, kag mamatay ang bata, hindi maluwas ang bata. O, mao nga, dili ko dinood, nga, sa kamatayon sa itong Ginoong Hesukristo, giluwas kitang tanan, buot pa sa buot nga, luwas na ta, di na ta mempirno. Di ka na tinood, kag tinood pa na, nga nung gisugo pa man sa itong Ginoong Hesukristo, mga apostoles, nga magsangyaw sa mayong balita. Nga nung magsangyaw pa man, inaluwas naman ang tanan. Ganong magsangyaw pa man ka, luwas naman kitang tanan, ganong isugo pa man sa itong Ginoong Hesukristo ang mga apostol sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, luwas naman ka kita. Bot pa sa bot nga ang gusto sa itong Ginoong Hesukristo, giluwas kita diha sa iyang kamatayon sa cross, apan maangko nato kining iyang pagluwas ka nato pinagi sa pagsunod sa iyang kabubuton, pagsimba sa matuod ni Dios, pagpamembro sa tinuod nga relihiyon nga gitukod sa itong Ginoong Hesukristo, og sa pagsunod sa mga mando nga gibilin sa itong Ginoong Hesukristo ngadto sa mga apostoles, og gikan sa mga apostoles nga rekan nato. Mao nga ang itong Ginoong Hesukristo human sa iyang paggabanhaw o sa sinikayag ngadto sa langit, gibili ni ang simbahan ngadto ni San Pedro. Kaya naman, dili pa maluwas ang tanang mga tao. Giluwas kita niya pero naa pa kita'y buhaton. Mao nga naa pa'y misyon ng simbahan aron maluwas ang katawhan. Mao nga gibili niyang simbahan nga doon ni San Pedro.
Gayun na niya sa San Pedro, Pedro gihigugmam ba ako? Ati mana ang akong mga karnero. Ati mana, pasabot nga, ati manunon pa kita. Bisag giluwas sa kita sa itong Ginoong Kristo dito sa cross, pinagising kamatayon, wa magpasabot nga maluwas, maluwas sa tadiritso. Luwas sa ta, di na pasabot. Wa na magpasabot nga luwas sa ta. Giluwas kita apan. Aduna kita'y buhaton. Aduna kita'y sundon. Aduna kita'y mga pagalikayan. Og mo nga, atong sundon ang kabubuton sa Dios, kinaanglan nga adunay mo atiman ka na to. Kinsamay mo atiman, ang atong pare, obispo, kardinal, o ang Santo Papa. Diin gibilin sa Ginoong Jesucristo ang karnero, ang simbahan nga sa Santo Papa. Mao nga hugot ang atong paghigugma sa atong Santo Papa. Pakamatya na to atong Santo Papa. Ngayon naman, ang Santo Papa, representante ni Kristo din sa kalibutan. O kung sa idili sa Santo Papa, idili nga ito sa langit. O kung sa itugot sa Santo Papa, itugot usab sa langit. Apan, wa ka na magpasabot na kung unsay gusto sa Santo Papa, unsay gusto niya utruhon, unsay gusto niya nga himuon, pwede, dili. Kaya naman, ang Santo Papa, gipiyal sa itong Ginoong Jesucristo ang simbahan nga ito sa Santo Papa, aron ang pagtununan sa itong Ginoong Jesucristo, mapreserbar, mamintinar, dili mabago, di mautro. So, unsay trabaho sa Santo Papa, siya ang guardian, siya ang guardia sa pagtununan sa itong Ginoong Jesucristo. Mao ka na. Mao nga ang Santo Papa, dili masayop sa pagtuo og moral. Faith and morals, di masayop ang Santo Papa. Mga dako atong pahigugma sa Santo Papa, kaya representante siya sa itong Ginoong Jesucristo. Mga, ang atong Santo Papa, adunay mga kardinal, adunay mga hari, mga kristiyano ng mga hari, kung muduaw o mubisita sila sa Santo Papa, ilang hagkan ang tiil sa itong Santo Papa. Santo Papa, obispo sa Roma. Ang Santo Papa o mga obispo, apostoles, sumusunod sa itong Ginoong Jesucristo. Apan magpasabot nga ang mga kardinal, ang mga obispo, adunay pareha o sa mga gahom nga nadawat sa Santo Papa. Dili. Kaya ang mga apostoles, gipili sa itong Ginoong Jesucristo, gipiel sa itong Ginoong Jesucristo nga ang mga apostoles, paga panguluan ni San Pedro. O gani, diha sa atong mabasa sa kasulatan, si San Pedro, kanunay nga kaistorya sa itong Ginoong Jesucristo. Sa nangatulog ang mga apostoles dito sa
Tanaman sa Etsemane, kinsa may kaistorya sa itong Ginoong Kristo, si San Pedro, sa dihang nagbayad og buhis ng atong Ginoong Kristo, gibayaran ba niya ang mga buhis sa mga apostoles? No! Kinsa mga buhis ang iyang gibayaran? Ang buhis sa itong Ginoong, ang buhis sa San Pedro. O gani, sa mga apostoles, gipiyal sa itong Ginoong Kristo ang gahom sa pagdali o sa pagtugot, wa tagae ang mga ubang apostoles nining gahuma. O gani, nag-ampo nga itong Ginoong Kristo nga ang tagtuo ni San Pedro dali masayop mo nga ang Santo Papa dili masayop kay siya man ang representante ni Kristo nini sa yuta. Mga dako nga itong gugma, ang mga kardinal o ang mga hari o makita nila ang Santo Papa, muluhod o muhalok sa tiil sa Santo Papa isip pagpakita sa katauhan nga ang among gahom isip kardinal, ang among gahom isip obispo, ang among gahom isip hari, among gahom isip presidente, dili makatupong sa gahom sa Santo Papa. Kaya naman, ang Santo Papa mao ang hari sa kalibutan, isip representante ni Kristo. Mao nga, dako atong pagtahod sa Santo Papa. Apan, pag-abot sa Vatican II, giilang gipanamastamasan ang dagway sa Santo Papa. Gitangtang na nila kining seremonyas nga ang mga kardinal, ang mga hari, muhalok sa tiil sa Santo Papa. Ila kining gitangtang. Ila nang gipaubos ang imahe, ang dagway sa gahom sa Santo Papa. Kaya naman, ang mga kaaway sa simbahan, naa na diha sa Vatican, mga ilang gusto nga gub-on kining gahom sa pagka Santo Papa, gub-on kining opisina sa Santo Papa kay kini mao ang bato nga gitukod sa tong Ginoong Kristo. Mga ilang gipanangtang ang corona o ang corona sa Santo Papa, ang sedia gestatoria diin nga maglingkod ang Santo Papa sa lingkuranan o galsahon sa katawhan o makita sa katawhan. Gipanangtang kana. Huwag ang paghalok sa tiil sa Santo Papa, ila na ka nang gitangtang. Kaya nga naman, di sila mutuo nga ang Santo Papa, representante ni Kristo. Kaya nga naman, ang yawa na suko sa Santo Papa, kaya ang Santo Papa, mao ang bato, ang kaligon sa simbahan niya, di ang gipiyal ni Kristo, gitukod ang Kristo, diha sa usa ka bato, diha ni San Pedro. Mao nga, ang mga kaaway sa simbahan, naning kamot, sa pagguba sa tradisyon, sa pagguba sa pagtuo sa katawan, mga guba ang Kristyanismo sa Europa. Human sa Vatican II. Mga adunay mga tao nga nag-ingon nga ang Santo Papa, bisag masayop ang Santo Papa lamang gihapon. Apan dili kana tinuod, kaya nga naman. Ang Santo Papa, nagrepresentante sa atong Ginoong Kristo, nagrepresentar sa atong Ginoong Kristo. O ang atong Ginoong Kristo, di magbago-bago, dili masayop. Kung ang Santo Papa masayop, po't pasabot niya na sayop ang atong Ginoong Kristo. Nga naman nga magbilin pa man ang atong Ginoong Kristo o Santo Papa, nga masayop man di ay. Nga naman nga iya mang suguon ang katawan sa pagsunod sa Santo Papa, nga masayop man di ay. Pedro, nagampo ako nga ang imong pagtuo, dili masayop. Matagpas sa atong Ginoong Kristo. Ang Santo Papa, makasala. Apan di siya masayop sa faith and morals. Masayop gani siya. Sama siya sa usa ka asin nga nawad-an sa kaparat og tamak-tamakan wa nay hinungdan. Mao nga wa na siya gahom isip Santo Papa. Daw usa ka protestante nga di motuo sa simbahang Katolika. Unya mao ay mahimo amahan sa simbahang Katolika. Naunsa pagkaunsa nga, ang dili usa ka Katoliko, mao'y mangulo sa Santa Iglesia Katolika. Usa ka na ka abnormal nga kahimtang. Kung ang Santa Iglesia Katolika, ang mga Katoliko nga membro sa Santa Iglesia Katolika, pagapanguluhan og usa ka dili Katoliko na abnormal. Di ka na normal. Ginanglan nga ang usa ka grupo, ang grupo sa mga Katoliko, panguluhan og usa ka membro niya ng grupo ha. Kung ang grupo nga nagtuon ining nagkaning laing
tradisyon, mga disiplina, kinahanglan ang mangulo ni anang agrupo mutuo usab ni anang mga disiplina ha, ni anang mga tradisyon, ni anang mga dogma, ni anang mga pagtulunan. Mao nga ang Santo Papa kinahanglan Katoliko. Dili laig relihiyon. Apan sa atong nakita karon ang nagduma sa Vatican, dili Katoliko. Kaya di kini mo tuo sa tradisyon, di mo tuo sa mga dogma sa simbahan. Di mo tuo sa co-primum ni Papa Pio V nga ang Santos Misa, ang traditional Latin Mass. Dili baguhon. Mao nga kining mga tao nga nagsulti nga ang Santo Papa bisag masayop, Santo Papa lamang yapon o sa kadakong bakak. Kay matod pa nila, bisag masayop ang Santo Papa lamang gihapon, sama sa imong amahan, bisag unsa pa nakatarantado, amahan lamang nagihapon nimo. Tinood ba na? Di na tinood, kaya naman. Ang biological father o spiritual father, dili pareho. Bisag unsa pa katarantado na imong amahan, amahan gihapon na nimo. Bisan pa ang Korte Suprema, musugo nimo, mo desisyon, nga ang imong amahan, dili na nimo amahan. Di na tinuog, kaya naman, bisa pa kung saon, bisa pa ang Korte Suprema, muingon, nga dili na nimo aman, amahan, gihapon na nimo. Apan ang spiritual father. Di. Nga naman, mawadan gani sa kaparat ang asin, wa na'y bili. Dili na na magamit, tamak-tamakan sa katauhan. Mga ang simbahan, sa dihang gi-excommunicate si Father Martin Luther, nawad an sa iyang gahom. Dili na siya imo ang amahan. Gi-excommunicate na siya. Buot mo ba ipasabot nga kung bisa pag unsa kadaotan si Martin Luther, amahan gyapon nimo si Martin Luther? Dili, kaya naman. Si Martin Luther, ang biological father, ang Korte Suprema mo hukom nga kini dili imong amahan gyapon nimo. Og imong iparihan eh, buot pasabot nga bisag ang simbahan gi-excommunicate si Martin Luther, gihukman na sa simbahan si Martin Luther. Buot pasabot nga amahan lamang nimo gihapon si Martin Luther. Katungod kay imong gitando nga si ang imong amahan bisag pag unsa ang katarantado amahan nimo gihapon. O nga bisag unsa katarantado si Martin Luther, amahan gihapon nimo si Martin Luther. Kay imong imong ipareha sa kahimtang sa imong amahan nga biological? No way. Ang imong amahan bisag hukman na sa Korte Suprema, amahan lamang gihapon ani mo. Apan si Martin Luther og hukman na sa simbahan, di na na nimo amahan. Excommunicated na si Martin Luther. No nga? Di nimo ma takdo nga ang imong amahan nga biological, amahan lamang nimo gihapon og ang Santo Papa nga masayop, Santo Papa lamang gihapon. Dili kinga naman lahi og balaod. Lahi og balaod. Si Judas, nagpabiling obispo, nagpabiling apostolo sa atong Ginoong Jesucristo. Nga naman, dele erehes si Judas. Nagsangyo bagheresiya si Judas? Wa. Wa ba si motoo sa pagkadiyos sa atong Ginoong Jesucristo? Wa. Nisunod siya sa atong Ginoong Jesucristo. Nituo siya sa atong Ginoong Jesucristo. Si Judas, makasasala lamang si Judas. Makasasala. Kawatan o donasyon, iyang gibaligya ang atong Ginoong Jesucristo, pero wa kadto makapatangtang sa pagkaobispo, sa pagkapostolis ni Judas. Ngayon naman, ang tudlo sa simbahan, ang makapatangtang sa usa ka katoliko, diha sa iyong pagkakatoliko, diha sa iyong pagkamembro sa simbahan katolika, dili pinaagi sa iyong mga sala, dili pinaagi sa iyong pagkaimoral, kundili sa apostasya o sa heresiya. Magtudlo na gani kag heresiya, musunod na gani ka og heresiya. Finish. De na ka katoliko. Out na ka. Mao nga si Judas, wa matangtang sa mga apostoles. Nagpabilin diha gihapon sa 12 ka apostoles hangtod sa iyang kamatayon, hangtod sa iyang paghikog. Tingnan naman. Bisan sa iyang pagkaimoral, nituo gihapon siya sa pagkadios sa atong Ginoong Jesucristo. Apan karon lahi kay ang mga nagduma, ang mga Santo Papa diha sa Vatican II, ang mga pare
Monsignor, mga obispo, mga kardinal, o ang Santo Papa karon nga si Francisco, nagtudlog sayop. Nagtudlo og mga pagtunun-an nga supak sa Santa Iglesia Katolika. Mga erehe sila, mga dili na sila membro sa simbahang Katolika. Nga nung mahimo pa man silang membro, nga di man sila mutuo sa pagtunun-an sa simbahang Katolika. Mao ka na, mga ayaw ipanudlo sa katawhan nga bisa pag-asan na Papa masayop, Santo Papa lamang gihapon, kaya nga akong amahan, bisag tarantado, amahan lamang gihapon, kay dili ka na, sakto, sayop ka na nga analogy, sayop ka na nga analohiya, kay ang imong amahan nga masayop, amahan lamang gihapon, bisa ng Korte Suprema muhukom, nga di ka na imong amahan lamang gihapon na. Kung ang simbahan nga ni hukom nga si Martin Luther excommunicated, di na na ni mo amahan. Di na na ni mo amahan. Mga ang biological father o ang spiritual father, dili ni mo makumpara, di ni mo matakdo. Mga ayaw ipariha ang spiritual father ngadto sa imong biological father. Mga ka na nga, mga nga, kay wa man kita'y Santo Papa karon kay kini si Francis, si Pope Francis, o sa man kay Erehes, wa magpasabot kay guba ang simbahan. Kaya naman, buhi ang invisible head of the church. Ang Santo Papa, mao ang visible head of the church. Apan si Kristo, buhi. Mao nga, atong panalipdan ang opisina sa Santo Papa. Atong ipreserbar kining gahom, kining imahe, kining dagway sa Santo Papa. Ang Santo Papa, di masayop sa pagtuo o sa moral.